Samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. May adlaw kartong tanan, ilabi na sa itong mga online viewers nga kanunay nga nagsunod niya itong programa, itong webinar. By the way, para ni sa ato ang mga bag-o nga CFD. Sa ato mga karaan nga CFD, bali refresher ni nga ito kanila. May igsoon, tunay panultihon sa mga makiadmanon nga nagingon, nil bulitum, nisi precognitum. We cannot love the things we did not know, or we cannot practice our religion if we did not know about it. Nasa Bisaya pa, dili kita makahigugma sa mga butang nga wala to masayri, labi na nga dili kita makabansay sa itong tinuuan kung kiniwa na to mahibaloy. May so ng topic nga kung ipaambit karong lawa, mahitungod sa pagkapangulo ni Pedro kung primacy of Peter. May so ng atong simbahan ang Santa Iglesia nagtudlo karato diha siyang Catechism of the Catholic Church number 880. Nagingon ang atong simbahan nga si Kristo naghatag ngadto kang San Pedro sa labawng gahom ug katungod sa pagdumala sa iyang iglesia. Unya sa CCC o Catechism of the Catholic Church number 8 ito, ang maong katungdanan kitugyan ngadto sa iyang mga sumusunod nga mao ang obispo sa Roma kun Santo Papa. Usa aron mahimo kitang matuod nga sumusunod ni Kristo, kinahanglan ang tanang mga Kristohanon, ang tanang kaparian o ang tanang mga laiko kinahanglan mahiusa diha sa pangagamhanan sa Roma. Din si Pedro nagdumala diha sa iyang mga sumusunod. Unya sa Catechism of the Catholic Church number 883, ang atong simbahan nagtudlo nga kung ang Santo Papa manudlo nga ginamit ang iyang katungdanan isip sumusunod ni San Pedro o labawng pangulo sa tibok simbahan Katoliko, ang Santo Papa dili siya masayop sa pagpanudlo kung siya manudlo mahitungod sa tuluhuan o pamatasan kun faith and morals. Ang Santo Papa dili siya masayop tungod sa talagsaong panalipod sa Espiritu Santo nga gisaad ni Kristo. Kay naamong gud sa San Juan 14:26 nga gisaad gid ang Kristo nga ningon siya sa wapas sa bukayab, ningon siya nga sa di pa ko moadto sa kumamahan, mangayo ko og laing manalaban nga mao ang Espiritu Santo ug siya mo'y mopahinumdum ug motudlo sa tanan nga kung gitudlo kaninyo. Unsa kuno? Ang Espiritu Santo mao'y motudlo sa tanan nga gitudlo. So, dili gyud masayop ang Santo Papa, labi na ang simbahan, di gyud masayop. Nga naman, ang Espiritu Santo man may motudlo. Mao na nga kung masayop gani ang Santo Papa, kung masayop ang simbahan, na unang kasayop ang Espiritu Santo. Nga naman, ang Espiritu Santo may mutudlo. Ningos Kristo, ihatag na ko ang Espiritu Santo, siya may mupahinumdum o mutudlo sa tanan nga kung itudlo kaninyo. Sa ito pa, dili yun
masayop ang Santo Papa. Mga igsuon, tungod sa talagsaong panalipod sa Espiritu Santo nga gisaad ni Kristo, mga kaigsuonan. Kunya mga kaigsuonan, diha sa daang tugon sa Salmo 136:16, mga igsuon, nga bisan ang Dios mao gyoy matuod nga pangulo siyang katawhan apan dunag siya gipili nga pangulo nga makita diha siyang katawhan. Nasa Exodo 33 bersikulo 12 hangtod sa 14 nga atong tanawon gid maigsuon aron maklaro yun. Nasa Exodo 33 bersikulo 12 hangtod sa 14 nga si Moises mao ang giila nga pangulo sa iyang katawhan sa pagpagawas nila ngadto sa pagkaulipo nila sa Ehipto. Nya pagkamatay ni Moises, si Josue ang mipuli ni Moises isip pangulo sa mga Israelita. Basa nato sa Deuteronomio 31 bersikulo 1 hangtod sa 8. So, klaro kayo mga igsoon nga ang katawhan sa Dios doon na gyoy pangulo ng Diyos mismo mipili yun og pangulo nga makita diha sa iyang katawhan. Unya sa bag-ong tugon ang iglesia mao ang bag-ong katawhan sa Dios. Diin si Kristo mao ang dili makita og espirituhanon nga pangulo. Apan kining pagkapangulo ni Kristo mga igsuon, iya ning gilugway ngadto ni San Pedro sa diyang pagkayab niya ngadto sa langit. Kay nahibaw mo gid atong Ginoo nga mukayab na siya ngadto sa langit muna nga ang iyang pagkapangulo iya ning gipiyal og gitugyan ngadto ni San Pedro, mga igsuon. Sa Kolosas 1:18 nga si Kristo gyud man ang ulo mong pangulo pero siya ang pangulo nga espirituhanon pero si Pedro mao to ang visible leader o pangulo nga makita diha sa iglesia kay kinahanglan mo gyud nga ang katawhan naa ang gyud mangulo nga makita makaguliyang makagupot pa magaling na maigsuon nga dunay pangulo karang grupo diha nga dunay pangulo samot dagway pangulo muna nga naagi pangulo ang katawhan nga iya sa Ginoo muna nga si Kristo kay nikayab man siya sa langit muna nga iya ginang gitugyan ngadto ni San Pedro ang pagkapangulo mga igsuon. Nya bantayan na to mga igsuon nga sa tanan nga mga apostoles si San Pedro ra gyud ang gitagaan og Yahweh ni Kristo mga igsuon. Sa tanan nga apostoles si San Pedro ra. Nya unsa man ang tawo nga hatagag Yahweh. Tawo nga hatagag Yahweh diha sa Biblia mahimo siyang pangulo. Nya naa ba tay mabasa na nga ang tawo nga hatagag Yahweh tawgon siyang pangulo? Na sa Isaias 22 bersikulo 21 hangtod 22. Nganing ingon dito ang balang kasulatan, suluban ko siya sa imong bisti, ug paksan ko siya sa imong bakos, ug ihatag ko kaniya ang imong gahom, ug siya mahimong pangulo. Hatagan ko siya sa yawi sa balay ni David, siya nga muabli, way makasira, siya nga musira, way makaabli. Baliko na ko mga igsoon, unsay may tabo sa taong hatagag Yahweh, mahimong pangulo mga igsoon. So, klaro kayo nga masamput na to nga si San Pedro makita ginato diha sa Biblia nga siya gyud ang gipiyalan ni Kristo sa tanang apostol siya ra gyud gitagaag Yahweh. Mga igsoon. Kunya, di man ana to? Diha sa San Juan 10:16 si Kristo mao ang magbalantay sa karnero, mao ang maayong magbalantay. Pero tanawa, ang iyang pagkamagbalantay sa atong Ginoo, iyang gitugyan ang pag-atiman ngadto ni San Pedro. Kay bawo mas Kristo nga mukayab sa ngadto sa langit, ang pag-atiman iyang gitugyan ngadto ni San Pedro, pag-atiman sa mga karnero. Naa sa San Juan 21 bersikulo 15 hangtod 17. Ingon na itong Ginoo, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Pedro, pasipsipa ang akong mga karnero. Timan ana to nga kanang karnero diha, dili na karnero nga
kanang mga kahayupan. Kay atong Ginoo mo to'y karniruhan nga mga kahayupan nga karniro. Ang karniro nga gipasabot diha mao ang katawhan naa sa Salmo 79 bersikulo 13 nga nagingon dito, Ginoo, kaming katawhan mao ang imong karniro sa imong panon, ang karniro sa sipsibanan. So unsa day ang karniro gipasabot mao ang katawhan. Si Kristo mao ang magbalantay nini, pero tanawa ang pagkamagbalantay ni Kristo iyang gipiyal, iyang gitugyan ang pag-atiman ngadto sa Pedro. Unsay gingon ni Kristo, Pedro, atiman na ang ako mga karnero. San Juan 21:15-17. Pedro, pasipsiba ang ako mga karnero. Mga igsoon, pagkadako nga responsibilidad sa Pedro. Nga naman, ang karnero mo ang katawhan. So, ang katawhan sa Dios, ang pag-atiman ni ini, iyang gitugyan ngadto ni San Pedro. Si San Pedro may motiman sa katawhan sa Dios. Muna nga, masabot ginato nga si San Pedro nga gipiyalan nining pag-atiman sa katawhan sa Dios nga mao gitawag og karnero sa sipsibanan. So matawag gyud si Pedro pangulo gyud sa katawhan nga naman siya may motiman sa katawhan. Yan na sa Jeremias 25:34 nga ang katong magbalantay sa karnero pagkatawag sa pangulo sa panon. Muna nga si San Pedro gitawag og pangulo sa panon nga naman siya may mapasibsib sa mga karnero. Ang karnero diha maong katawhan ay iyang pasibsibon, iyang pakanon sa pulong sa Dios diha sa lunsay nga pagtulunan. Mao na gipasabot diha mga igsoon. So klaro kay mga igsoon bisag kana lang nga mao nga teksto diha sa balaang kasulatan, mga pipila lang ka mga bersikulo nga akong ihatag kaninyo, igo na kay na mo pamatuod nga si Pedro siya gyud ang pangulo sa katawhan nga itukod ni Kristo sa dang likaya plus Kristo nga sa langit. Isa ko nang giingon sa daang tugon, ang Dios dunay gyud pilion nga makita nga pangulo diha sa katawhan. Mao na sa bagong tugon si San Pedro mao sad ang gipili ni Kristo sa dang likaya siya nga sa langit. Mga igsoon, ya kabantay mo mga igsoon, angan nga Pedro, angan ni San Pedro, Simon Barjona, pero giilisan, giusab ni Jesus, giusab ni Kristo ang ngalan. Ingon nga itong Ginoo, sultian ko ikaw Simon, nga ikaw mao si Pedro, o sa ibabaw ni bato pagkatukuron ko ang simbahan. So giusab niya, nga ngan nga Simon, giusab niya ngadto sa ngan nga Pedro. Nya sa San Juan 1:42 mga igsoon, klaro kay dito dingon natong Ginoo, sukad karon Simon, dili nati katawag og Simon, kundi tawag ko nganlan nga ti kag kipas. Sukad karon kipas na kung itawag nimo. Ya, kanang kipas mga igsoon o kanang Pedro, Peter sa English, kung tan-aw na nato sa dictionary, ang gipasabot diha rock, usa ka bato. Ya kanang kipas, foundation rock or immovable rock. Ya, mao na nga ang pangutana niya, nganong giusap man ni Kristo ang ngan nga Simon ngadto sa ngan nga kipas o ngan nga Pedro? Unsa may kalambigitan ini? Unsa may katuyuan ini? Kaya ang atong Ginoo dili na basta-basta nga muusab ug wala lay ikong hinungdan, way purpose. Doon na ginamay suon. Nga basta ang Ginoo mauna gani muusab sa pangalan, naagi na siya purpose, naagi katuyuan nganong giusab na niya ngalan na. Sa Genesis 17:5, kahinumdum mo nga kada si Abraham ang nga na Ibram. Ingon na itong Ginoo, sukad karon Ibram, dili na Ibram ang ibungan, kundi nganlan natin kag Abraham. Nga nagpasabot nga amahan sa tanang mga nasod. So ang nga Ibram giusab gihimong Abraham, nga ang pasabot ay siya pagkatawag og amahan sa tanang mga nasod. Mao sa nga angan nga Simon sa bagong tugon giusab ni Kristo. Giusab niya ginganlan niya Pedro niya kanang Pedro kung imo nang tanawon bato. Peter rock man ang isuon niya kipas sa mota. Sa Juan 42 ug imo nang basahon ito ningon sukad karon Simon nganlan nati kag kipas. Niya kanang kipas foundation rock. Niya mao na nga ang mga may scholars, mga theologian nagpaton sila katahap nga nganong giusab man ni Kristo ang ngan nga Simon ngadto sa ngan nga kipas o ngadto sa ngan nga Pedro, unsa may kalambigitan ini? Muna
na nga ang usas magadag kong historian so mga kasaysayan di mo tuod ningon ang ancient medieval history ningon nga paramount among these offices which was the position of Saint Peter, the first entrusted to Saint Peter, he was to be the rock upon the church is built. Nga ningon dito nga ang labing hataas nga katungdanan nga gisangon ngadto kang San Pedro nga siya mao ang bato kansa gipatukod ang iglesia. Nga si mudeng giusab sa Ginoo angan nga Simon ngadto sa ngan nga Pedro o bato kay siya day ang himuon nga patukuranan nga adto itukod ni Kristo ang iglesia diha ni Pedro. Pedro nga bato. Kabantay mo kaklaro ana sa Mateo 16:18 ani ingon siya. Sultian ko ikaw Simon nga ikaw mo si Pedro, ikaw mo ang bato. Ibabaw ning bato pagkatukuron ko ang simbahan. Kung iglesia nga bisan ang ganghaan sa impierno dili makadaog niini. So, klaro kayo upon this rock I will build my church. Nya, kanang this may igsoon upon this rock, kanang this demonstrative pronoun na. Nya, nag-ingon man dito nga ang demonstrative pronoun this. It is refer to a person or things near the speaker but not the speaker. Nga kana dayong pulo nga this, demonstrative pronoun nga this, referido na sa tao o butang nga duol sa nagsulti. Dili na referido ngadto sa nagsulti. Ya, mo bitaw na nga dako ning panaglalis tali sa mga dili katoliko ug sa katoliko kay ngano ang ilang pagsabutan na kanang Mateo 16:8 nga si Kristo korona ang gipasabutan ng bato kanang paingon apan distract dili na may tabo kay si Kristo siya man ang speaker siya man ang nagsulti ana. Ya, nigamit man siya demonstrative pronoun this. Ya, ug tan-awon na nato sa previous ana nga verse sa ihang teksto ana klaro magiging mga igsuon nga giusab gyud ni Kristo angan nga Simon gilisdan niya ngan nga bato nga mao day nga bato ug sa ibabaw ning bato ding bato sa to pa ibabaw ni Pedro si Pedro to ang gipasabot atong dis nga nagsunod rock si Pedro gipasabot atong nga tukuron niya ang iglesia. So, mo na gipasabot din may igsoon niya sa tanan nga apostolis si Pedro ray giingon ana ni Kristo. Ang pag-atiman sa katawhan, pagpasibsib sa mga karniro nga mong katawan, si Pedro ray gid ang iyang gisultihan ana. Muna nga mga igsoon igo na kay na mga igsoon ng kita nga magbabasa sa Biblia, igo na kita nga makasabot unta nga si Pedro yun sa tanan nga apostolis siya ra yun ang gipiyalan ni Kristo nga maoy mangulo sa iyang katawan pagkayab niya nga to sa langit. Mga igsoon. Nya dili kay kana lang daghan pag yung mga kaligunan kung unsa ang papel ni Pedro atong panahon na nga makaingon kita nga si Pedro mismo ang mga apostolis sila ilag yung gitamod nga si Pedro giisip gid nila og ila nga ilag yung pangulo. Una, may igsoon. Diha sa buhat 1:16. Kung imo nang basahon ang buhat 1:16 mga igsoon, mao nang higayon na nga nagpili sila og tawo nga ipuli nila sa dapit ni Judas Iscariote. Kay si Judas Iscariote namatay man to niya, 12 man sila ka apostolis, nya nahuhog naman sila 11. Muna nga mangita sila laing tawo nga ipuli para makumpleto sila nga 12. Asahan niyo dito. Si Pedro may nitingog ang tanang mga apostolis atong higayon na hilong pastiran na ilang gitamod ang desisyon ni San Pedro. Kung unsay desisyon ni San Pedro may tungod sa pagpili sa puli ni Judas. Buhat 1:16 ingon si San Pedro, ang gusto nako nga atong pilion nga mupuli sa dapit ni Judas nga namatay nga atong igsuon nga mupuli siyang dapit. Ngunta nga kining tawhana nga ipuli niya kinahanglan ang qualification, kinahanglan nga siya nakiguban-uban kanato. Nakiguban-uban ni Kristo nga kinahanglan nga kanang tawhanan nakasaksi sa diyang si Kristo gibunyagan sa tubig sa Jordan. Nga ikatulo kinahanglan nga kanang tawhana nakasaksi siya pagkayab ni Kristo ngadto sa langit. Mao na ang qualification nga gusto nako nga moy atong pilion nga muhaom
nahuli sa dapit ni Judas. Ang mga apostoles, iya mga kaubang apostoles, wagi ni supak. Pag-ingon ni Pedro nga mao na yung qualification niya. Mo to nga ilang gipangitaan, kinsay mo kaom, to ilang gipaparog dito si Jose nga gikan nagparsabas o si Matias, nagripa sila dito. Tunduha niya ilang gitanaw ang qualification. Si Matias mao ni haom sa maong qualification. Pero ang naghimo atong qualification, ang naghatag ato si San Pedro. Pero ang mga apostoles wa gyud mo supak. Ilang gitamod ang desisyon ni San Pedro. So klaro kayo, ang mismo ang mga apostoles, miila sila, mitamod sila nga si Pedro, giisip nila nga ilang labaw, ano man, wa man sila musupak. Ya mao mo gini inityur nga basa ang pangulo gani mo barog na gani na mo tingog ang mga membro hilom gina. Ya dili lang kay kana, daghan pang mga kaligunan. Ikaduha, nasa katong adlaw sa Pentecostes, sa buhat 2:14 nga 2:41, kung pasaho na mga igsuon, taas kayong pakigpulong ni San Pedro sa adlaw sa Pentecostes siyang namulong ang mga membro niya, mga apostoles sa itong panahon na naminaw ra ni San Pedro. Taas kay pakigpulong siya namulong sa adlaw sa Pentecostes. Hilom ang mga apostoles. Ya, lain pang kaligunan. Ya, sa buhat 5. Buhat 5, 1 hangtod sa 11, si San Pedro mo'y mihukom. Patok ni Ananias o ni Sapira. Siya may mihukom. Ang mga apostoles, hilom rasad. Katong sa Sapira o si Ananias may suon. Magtiayon mo to Ananias o si Sapira. Nahalingnan to sila si Yuta. Karon kay ang katong na ato wa man nagitugan. Si San Pedro kay bawo man kay naaman siya ng gahumang nga na mahibaw siya kanang tao nga mamakak. Ito panahon na San Pedro mahibaw na makak kagwa. So iyang giingna sa Ananias nga Ananias kining halin si Yuta sa man maura ba gyud ni. So maura na. Pero kay bawo man San Pedro nga akatong nga ana iyang hilom iyang gilimod mo tuningo San Pedro. Ananias nganong namakak ka man. Nganong wa man nimo gitug-an ang katunga na makaka sa Espiritu Santo. Ang imong gibakakan dili tao kun dili Dios. Sus diha sa Sapira to iyang gikuan sus. O si Ananias, kapa Ananias oy. Uyod tulid Ananias. Suto nga tao gidayongan ilubong si Ananias. Ato ni Apo Sapira yang asawa, iya sa gipungutan na. Sapira, pagtugas tinuod. Unsa man ang halin sa yuta, sus ang gitugan sa pira, maong gyapon katunga ram gyapon, gilimod man katunga. Diha namatay po sa pira. Gidayongan. Grabe kay San Pedro atong panahon na. Ya. Lain pang kaligunan. Na ilang gitamod si San Pedro atong panahon na. Nas buhat 5 hangtod 15. Ang buhat 5 bersikulo 15, si San Pedro mao ang unang mihimo sa milagro dito sa Maria. Ug inyo na basahon maigsoon ang mga masakiton ato gipahigdas lantay, gipalumbay nga tusdan. Ya ilang gihuwat nga moagi San Pedro. Bisag anino lang San Pedro makaagi dito sa atong mga masakiton nga nagbuyon tusdan nga gipahigdas lantay. Bisag magialas aninon Pedro maayo. Grabe kay San Pedro maigsoon. Basa buhat 5 bersikulo 15. Ang kato mga masakiton nga gipahigda sa lantay, gipalinyang katos kasada, katos dalan. Agian lang anino Pedro ayo. Ya. Lain pagkaligunan. Sa buhat 8, bersikulo 20 hangtod sa 21, si San Pedro mo'y mihukom batok ni Simon Magus. Ya. Katos Simon Magus may suon. Majikiro to. Sa lamang kiro, daghan kitong mga gawm-gahom. Dato kay Simon Magus, kaya mga tao to mailat man Simon Magus kay majikiro man to. Sa lamang kiro. Pero pagkakita niya San Pedro nga ang mga tao sa Maria ipandungan sa kamo San Pedro nakadawat sa Espiritu Santo. Nasina si Simon Magus, ingo Simon Magus. Wa kuaning gawom mala. Iyang giduo si Pedro, iyang gilan nga Pedro. Hatagi ko na nga na imong gahom kanang pagpandong nimo nga mukunsad ang Espiritu Santo, hatagi ko na
tagaan ti kag sinakong mga salapi. Ako ni hatag nimo, imo lang kong hatagan anak. Suko San Pedro, ingo San Pedro. Ikaw Simon, kana imong kasina, kana imong salapi, mo ni makalaglag nimo. Sus kuyaw wa Simon Magos kay kuyaw to San Pedro basta mao to imo hingilin kay matay ang iditso. Sus nakapangayo pasaylo Simon Magos. Anak ko pakiluoy siya nga. Iya, kanang pasaylo in taong ko ayaw ito itugot nga nay mahitabo na ko iyampo in taong ko. Pakiluoy Simon Magos. Tanawa pasaha na inyo kanang buhat otso. Siya si San Pedro may nihukom batok ni Simon Magos. Mangigsuon. Ya. Dili kay kanalang daghan pag yung mga naas Biblia nga mabasa nato kung unsay papili San Pedro atong panahon na. Ya, lain pa naa sa buhat 10 versikulo 4 hangtod sa 5. Ya, buhat 11 versikulo 1 hangtod sa 18 nga siya mao ang mihukom sa pagdawat ni Cornelio ug sa mga hintil adto panahon na. San Pedro gyapon. Buhat 12:5. San Pedro na priso mo to kay padakop man to. Pagka priso San Pedro ang tibuok iglesia, ang tibuok katawhan atong panahon na nag-ampo kaniya. Ya buhat 15 city sa unang konsilyo sa Jerusalem mga igsoon, nagkagupo to dito ang konsilyo. Buhat 15 city basa na unang konsilyo sa Jerusalem. Ang simbahan daghan na konsilyo dunay Konsilios Nicea, Konsilios Cartago, Hippo, abot ko nag mga 20 kapig ka mga konsilyo. Pero katong unang konsilyo sa Jerusalem nga ang pioneering gud may nag-imo ng konsilyo katong mga apostoles. Perting gubutan lang, kagubot lang dito. Pero si San Pedro may mihusay sa kagubot. Pagparog ni San Pedro, hilom tanan. Ang desisyon ni San Pedro mo ilang kitambon. Kana mga igsoon, igo na kayo na nga mo pamatuod sa pagkapangulo ni San Pedro. Nga to laging may igsoon nga mga di Katoliko, matod nila nga wa lagi kuno ipangulo ang mga apostoles, si Kristo jud kuno ang pangulo. Ila nang mga pagsupak ba nga naamo na mabasa. Naamo sila yung mga pagsupak bun nga. Naamo ko yung mabasa, brothers, naamo na sa Kolosas 1:8 nga si Kristo mong ulo. Simbahan ang iglesia mo yung lawas, si Kristo giulo, siya gi pangulo. Dili si San Pedro. Muna ilang mga lugar pagsupak ba. Na may mabasa si Kristo, magyud nga nang inyo si Pedro magi inyo ipahaom diha. Naamas Kolosas 1:8 nga si Kristo mo gyud ang pangulo. Siyang ulo. May igsoon ang atong ikatubag niya na gusto man na. Si Kristo siya bitaw na ang ulo, siyang pangulo. Gitawag siya og espirituhanon o dili makita nga pangulo. Tinuod pa na si Kristo ang pangulo, pero di sa dato malalis nga pagkayab niya ngadto sa langit. Ang pagkapangulo ni Kristo iyang gilugway ngadto sa Pedro. Ang mga pagatiman. Klaro kay to. Ingon tong Ginoo, Pedro atiman na ang akong makarniro. Ang kanang karniro, katawhan man mao man ang katawhan sa Dios. Nga si Pedro ang iyang paatiman nun. Mo pasibsib. Yung sa may atong itawagan na mo pasipsip sa karnero, di ba gitawag pangulo sa panon? Jeremias 25:34. Nga katong mo pasipsip sa mga karnero, gitawag siyang pangulo. Wala nga si Pedro, gitawag yung pangulo. Iyang responsibilidad ang pagpakaon sa lunsay nga mga pagtulunan. Kung pasipsip ba, dili ba ito literal nga sagbot sipsipon ko di pulong sa Diyos, nga lunsay nga pagtulunan simbahan. Mo ito ipasipsip sa Pedro. Ngadto sa iyang katawhan mo itong kardiro. So, balik ko na kukusto na. Si Kristo mo ang Pangulo, pero pagkayab niya, iyan ang gilugway nga to San Pedro. Muna si San Pedro, maugay Pangulo sa mga apostoles sa itong higayuna. O sa iyang katawhan nga naman. Kaysa ako nang giingon sa daang tugon, diklaro na naagi mangulo sa katawhan sa Diyos. Sa ako nang giingon sa una, si Moses, gila nilang Pangulo sa Israelita. Pagkamatay ni Moses, nipuli si Josue. So, naagi makita nga Pangulo sa katawhan sa Diyos. Mausa na sa bagong tugon. Pagkayab ni Kristo, si Pedro gid pa igiyang gipiyalan sa 12 ka mga apostoles. Klaro kay ito may suon nga katong mga desisyon ni San Pedro gitamod pag-ayo sa mga apostoles ilang giilang nga
si Pedro pangulo kay wa gyud sila musumpak. Tuna pag yung ilaing pagsumpak nila mga igsuon nga matod palagi nila ila ni kutluon kining Petros ba nga matod pa nila nga dili man si Pedro mo'y matod pa nila dili si Pedro dili kuno mahitabo nga maoy patukuranan sa iglesia nga gitukod ni Kristo kay ang Petros sa Griego may igsuon gamay man nga bato. So dili mahaom ni Pedro nga si Pedro patukuranan matod pa nila kaya Petros nagkahulugan og gamay nga bato. Mao ni usas mga laing pagsupak sa atong maigsuon na dili katoliko. Ang atong ikatubag nga maigsuon nga sa Griego gyud mga igsuon ang sakto gyud hubad ang haom gyud na Petra magidunta pero kanang Petros gi pahaom na sa among translator tungod kay si Pedro lalaki manggod masculine gender nya kanang Petra kay feminine gender man sumo nang gi Petros pero ang haom gyud na Petra Petros na sa maong translator mga igsuon tungod kay si Pedro lalaki pero di man na tinuod nga ang Petros gamay nga bato ang gamay da katong nilitos Petros dili ginaingon nga gamay kayo pero ang klaro gyud may igsoon katong yung kipas nasa Juan 1:42 klaro man ito ani ingon nga tong Ginoo sultihan ko ikaw Simon nga sugad karon dili na Simon imongan nganlan na kag kipas muna nga mudagan kita ngadto sa original nga pinulungan sa Ginoo nya ang pinulungan sa Ginoo Aramaic man nya ang kipas Aramaic mo gito gilitok sa Ginoo kipas man gyud nya kanang Petros o translation na lagi kas Greek pero Petra gina sila gi Petros ang tungod kay si Pedro lalaki pero daghan na sa original sa Aramaic kay mao mo pinulungan ni Kristo nya unsa may gigamit ni Kristo sa Aramaic kipas man nya unsa man ning kipas foundation rock immovable rock dako kay bato nya mao mo to iyang gingan nga to ni Pedro muna nga pag-ingon niya nga sultian ko ikaw Simon nga ikaw mo si kipas kano man kay mao mo pinulungan gid Aramaic sa ibabaw ikaw Simon nga ikaw mo si kipa ug sa ibabaw ning kipa pagkatukuron ko ang iglesia dagan kita ngadto sa original kay ngano man mao ginay gusto kay Aramaic mo to termino nga gigamit ni Kristo so kipas may suon pero kanang Petros okay dawaton niya po na nato pero dili ta ingon nga gamay gina nga bato ang gamay da litos Petros na ang gigamit sa translator tungod kay si Pedro lalaki kay kung Petra feminine man pero kung mo arangki gyud sila mo arangka gyud daghan ta sa Aramaic kipas nga dakong bato gyud wala may suon ang husay niya na nya laing objeksyon nila nga mautot pa nila nga si Pedro di mahitabo nga pangulo kay kung pangulo pa si Pedro siya unta mo padala ngadto sa iyang mga kauban ang patanda sa mga tao iya ipadala ngadto sa Maria pero tanawa kung inyong basahon ang Biblia sa Mateo 16:23 si Pedro ug si Juan maoy gipadala ngadto sa Maria gipadala sa mga apostoles so dili masabot ato nga dili pangulo si Pedro kay ang pangulo mao man mo padala og tao pero Mateo 16:23 tanawa ninyo si Pedro ug si Juan mo'y gipadala so dili pangulo si Pedro mao ni ang ilahang mga argumento lugar si Pedro di jud kuno pangulo ang atong tubag na may suon nga tinuod ba na nga si Pedro ug si Juan mo'y gipadala pero ang tubag na sa Mateo 23:11 unsa may giingon sa Mateo 23:11 atong basahon may nang Biblia gyud sultiyon Mateo 23:11 sige ingon ni Jesus sultihan ko kamo ang labing dako kaninyo kinahanglan mahimo nga inyong sulugoon so klaro kayo ug kinsa toy labing dako kaninyo pangulo labing dako mahimo siya nga inyong sulugoon mao to nga si Pedro bisag pangulo siya pwede siya ipadala kay nga naman ang giingon ni Kristo man nga ang labing dako pwede mahimo sulugoon sama ra ko na example sa atong presidente sa Pilipinas siya may pangulo sa Pilipinas pero kung ipadala siya ngadto sa Senado ang Senado may mopadala na ngadto sa laing nasod ipadala siya wala magpasabot nga dili na pangulo ang atong presidente ipadala siya sa Senado pangulo gyapon wa mawag niya pagkapangulo mo na nga si Pedro pangulo gyapon bisag ipadala sila hando si Juan sa Samaria wala magpasabot nga dili na pangulo si Pedro
Kasi ako nang giingon, matod pa ni Jesus, kinsa katong labing dako kaninyo o pangulo, kinahanglan nga mahimo siyang inyong sulugoon. So, klaro kayo may igsoon. Napailain may igsoon nga si San Pedro, sus, dunay pinasahi. Dunay pinasahi o espesyal nga pag-ampo si Kristo ala kag San Pedro. Na mabasa sa Lucas, nasa Lucas 22, nya bersikulo 31 hangtod sa 32. Lucas 22 nga sa gabi nga si Kristo gibudhian to sa iyang pagpasakit. Una siya pinasahi nga pag-ampo ngadto kag San Pedro. Ingon siya, Simon, Simon, pagbantay kay si Satanas gitugutan. Paghintal ka ninyo. Pero sultian tay kayo Simon nga ako nag-ampo alang kanimo nga unta kung mahibalik ka na, malig-on ka na. Malig-on na ang imong mga igsuon. Pagkanindot pa yung sa tanan nga apostolis, si San Pedro ray gihimuan ni Kristo ato. Pinasahi nga pag-ampo espesyal. Lucas 22, 31 hangtod sa 32. Nya, naagay mabasa nga si San Pedro may litok gyud siya. Gikan nga siyang baba nga siya niyang kun gyud siya nga siya pangulo gyud asa mabasa. 1 Pedro 1:5. 1 Pedro 5:1 ningo sa Pedro, nag-awhag ako sa mga pangulo diha sa iglesia. Maingon nga ako pangulo usab sama kaninyo. So klaro kay litra po litra gyud yang ko kay San Pedro nga siya pangulo. Kay katong mga apostoles gud mga obispo man to. San Pedro sa obispo pero mao lagi na kanang sa to papa obispo man na bishop of Rome pero mao lagi na sa mga obispo naagay labo-labaw nila nga mao lang sa to papa. Muna nga sa mga pangulo naagi ulos pangulo. Muna mga igsoon nga si San Pedro, klaro kayo sa Biblia, siya gyud ang pangulo nga makita diha sa iglesia nga gituko ni Kristo pagkayam na ni Kristo ngadto sa langit. Iyang gipiyal ngadto ni San Pedro ang pagkapangulo mga igsoon. Nya, dinhi lang ko kutob ako moingon sid reformamini in novitati sensus mistri. Sa Bisaya pa, usban ninyo ang inyong kaugalingon pinagi sa pagpag-o sa inyong pangunahuna. Daghang salamat. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.